XFM Express Balita. Express Balita. Hustisya kini karon ang nagkayusang singgit og panawagan sa tibok pamunuan og mga empleyado sa DXMS Radio Bida Cotabato City human sa mapintas nga pagpatay sa ilang veteranong radio technician nga si Dennis Pido, 56 anyos, sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Sumala sa taho sa kapulisan, sakay sa iyang motorsiklo ang paingon unta sa iyang duty sa Sibianan. Sa diyang gibabagan o gipusil sa mga wala pamailing suspect sa bahin sa Barangay Limbo sa nakalabayng hapon, Hulyo 14. Nadala pa kini sa Balay Tambalanan apan gibakwian gayod og kinabuhi human nga makaangkon og tulok ka samad pinusilan. Sa eksklusibong pakiginabi sa XFM Jansan kang DXMS Radio Bida Station Manager Drema Kitayen Bravo, gipadayag niini ang ilang grabing kakurat og kaguol. Matod ni Bravo, nahimo kining katingalahan kanila kung ngano nga wala pa nakaabot sa iyang gikatakdang duty si Pido hangtod sa nakadawat na lamang sila og balita nga gipusil kini samtang anaa sa dalan. Gingusgan sa manager nga dili nila madawat ang brutal nga nadangatan sa biktima tungod kay sulod sa 32 ka tuig nga loyal nga pagserbisyo niini sa kumpanya. Nailahan kini isip usa ka silent worker ug walay nakalaban. Siyempre ginakondena namo kini ug kami nagasagit gyud og justisya madawat ang naitabo sa mong kauban kay sa pagkabalo wala man siya nakaaway for more than 32 years sa NDBC, DXMS. Blanco usab ang pamilya sa motibo gumikan kay wala man kini nakapaambit og bisan unsang bahad sa iyang kinabuhi. Hinungdan nga dili pa nila masulti karon kung aduna bay kalambigitan sa trabaho ang krimen. Bisan pa man niini, gikonsidera sa gyapon sa pamunuan nga usa ka direktang pag-atake sa media ang nahitabo. Gumikan kay naglungtad ang pagpamusil samtang paingon sa iyang trabaho ang biktima. Samtang giangkon usab ni Bravo nga sakit kaayo ang pagkawala ni Pido. Gumikan kay lisod na matud pa mangita og technician karon. Ilabi na nga dako kayo ang papel niini sa operasyon sa usa ka broadcast station. Sa pagkakaron, nanawagan si Bravo sa Sultan Kudarat Municipal Police Station alang sa diniliang investigasyon. Dungan niini, iyang gihangyo katawhan nga bungkago na ang culture of silence o kun ang pagpakahilom sa mga saksi sa maong lugar aron musulti og makahatag og impormasyon sa mga otoridad. Hangyo gyud ko sa iyaha nga tutukan ang insidente. Ang problema man gud ani ka Bang Ivan na amang gud digiri ginatawag na culture of silence. Although handa ka kita sa krimen, ang mga tao reluctant, dili mo hatag information kay lagi hadlok mabalikan. So, sa community level pa lang, makita na nato unsad yun ang problema when it comes sa pag-resolve sa mga krimen din sa mong lugar. Sa mga tao po sa community, dako ba yung role, kamo ba among ginasaligan, dili lang atong mga law enforcement agencies, although ginahimo nila tanan, pero dili ni magmalampuson kung wala po ang inyong cooperation, kung wala po ang inyong mga anting informasyon na makatabang sa paglutas sa kaso. Gipasiguro usab sa kumpanya ang paghatag sa tanang gikinahanglang hinabang alang sa pamilyang gibiyaan sa naisgutang biktima. Mga katropa, hatagi usab og hustisya ang imong panglawas pinaagi sa pagprotektar og pag-amping niini. Tumar og Sunthone Plus Gold alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Ivan Polonan, XFM News. XFM